Pagpanghatag og mga grocery items ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Paz Radasa miani og pipila ka mga negatibong reaksyon sa mga netizens tungod kay gipapilitan kini sa iyang pangalan og hulagway. Siluan Mirondina sa report. Sa FB post ni Congresswoman Paz Radasa niadtong Lunes, gipahibaw ni ini nga magsugod na sa pagpangapod-apod ang Paspas Move riders sa mga nakadaog sa gipahigayong raffle sa iyang mga followers sa social media. Mga grocery packs ang madawat sa matag mananaog. Ubay-ubay sa iyang mga followers ang nagpasalamat ug ang uban mipadangat sa ilang sitwasyon aron mangayo og tabang sa Kongresista. Apan may pipila ka mga netizens usab ang nakasaway tungod kay daw nailisa na ang brand sa mga dilata, noodles o bugas human sa pawi sa hulagway sa Kongresista. Matod ni Radasa, personal niyang salapi ang gipalit sa mga grocery goods ug dili kwarta sa gobyerno. Busawa siya nakitang sayop sa iyang gibuhat. Careful yun ko kayo, ana. So, ang ako to siyang personal and then para lang pag-identify nga ako'y naghatag. So, that's why atong gibutangan adto. Si Attorney Lionel Marco Castellano, Provincial Election Supervisor, kinsa gikuhaan og panahon kabahin niini, mitataw nga way nalapas ang Kongresista sa lagda sa premature campaigning. Walay violation legally. Walay violation. So any violation sa Fair Elections Act, which is the law governing campaigning, would only sit in during their campaign period. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.